Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Padayon siya nga nagamping, nagatiman kanimo kanako sa tanan nga mo replay, sa tanan nga mo biyo ni igsoon. Dalaygon ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa langit ug sa iyo ta naghatag kanatog himsog nga panglawas igsoon matag karon og unya. Padayon siya nga nagtagbo sa tong gikinahanglan adlaw-adlaw gikan sa tong kusog o safety kanunay sa atong mga panglawas igsoon, luyo sa atong mga buluhaton nga gipiyal gihatag sa Ginoo igsoon aron ta nga makapadayon sa atong mga buluhaton igsoon. Kay nagingon ang pulong sa Ginoo dinha sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 15. Sumala sa gingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios igsoon igala kung makadungog dito sa pulong sa Ginoo kining pulong nga gidala sa mga alagad sa Dios o mga mensahero nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ato ding dawaton dili lang taman sa pagpamati kundi atong dawaton o kinabuhion ang mga pulong sa Ginoo kay nganuman kung ato kining igo lang ta sa pagpaminaw, igo lang ta sa pagtando o tinuod yun, pero sultihan ko ikaw igsoon niya dili na to kinabuhion sa mga ikaw ug ako igsoon misupak ta sa mga mensahe nga gikan sa Dios. Kay niingon ang Korinto nga ayaw tamaya ang mga mensahe nga gikan sa Dios. Ikaw ug ako igsoon gipadad-an ta og mga magwawali mag-share sa pulong sa Ginoo, gipadal-an tag mga alagad sa Dios igsoon aron ikaw ug ako igsoon maandam, aron ikaw ug ako igsoon mapasidan-an ta sa atong mga buluhaton igsoon sa atong pagkinabuhi nining ibabaw sa kalibutan igsoon. Kay kini nga atong kalibutan igsoon danlog kini kay nganuman klase nga mga sala anaan ini kalibutan, ang tanan nga nagkinabuhi sa sala ulipon sa kalibutan igsoon. Mo nang igsoon ang atong lawas samtang buhi pa ta igsoon kay sultihan ko ikaw igsoon sa tanan nga akong mga nakabyo, sa tanan nga muripli niini dalaygon ang Dios nga hatag o nagpadala kanato, nagpadala sa iyong mga mensahe igsoon aron ikaw ug ako makadungog sa mga pulong nga gikan sa Dios igsoon. Kay kini nga atong lawas igsoon sultihan ko ikaw igsoon, kini nga atong lawas mutuo ba ka og sa dili igsoon, kini nga atong lawas mo kini ang templo sa Dios kun diin nagpuyo kanato ang Espiritu Santo igsoon. Kay nagingon ang pulong dinha sa unang Korinto kapitulo 3 kapitulo 6. Ningon siya, busa likay ang kalawayan ang ubang mga sala nga mahimo sa tao walay kalibutan sa iyang lawas apan ang tao nga maghilawason makasala batok sa iyang kaugalingong lawas igsoon higala ang tao din nga maghilawason igsoon pulong maghilawason igsoon dili ni asawa dili ni bana unsa pa may lain igsoon na pulong mga makihilawason igsoon dili siya kontento sa iyang asawa, dili siya kontento sa iyang bana igsoon, pulong kana nga makihilawason igsoon. Ang gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako mulikay ta ingon nga mga Kristiyanon, mga anak sa Dios, di kaya nato ang pagbuhat sa mga klaseng-klaseng nga mga salaapan, buhato na to ang makapahimaya sa Dios igsoon. Unsa may klase-klaseng nga mga sala, ingon ang pulong sa Ginoo dinha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 11, busa isipa ang inyong kagalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Ang atong kagalingon igsoon ingon nga mga katawhan, ingon nga mga anak sa Dios igsoon atong isipon o dili na to di na ta magbuhat og klase-klase pa nga mga sala igsoon. Kung maghiskot og sala igsoon daghan nga klase sa sala igsoon. Bisan sa tong una daotan na tong una daotan sud sa itong kasing-kasing o daotan na to nga mga binuhatan o dili lamang ka na igsoon. Klase-klase nga mga sala igsoon ato ka ng likayan igsoon. Kaya nga naman dili gusto ang Dios nga ikaw ug ako igsoon magkinabuhi ta diha sa klase-klase nga mga sala igsoon. Ingon ang pulong dinha sa Ginoo diha sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. 16. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga
templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Igsoon kini nga tong lawas, kini nga tong kasing-kasing diri nagpuyo ang espiritu sa Dios, kundi kita nga mga katawhan sa Dios makadungog tas pulong sa Ginoo. Dali lang ta nga makarelate o dali lang ta matandog sa pulong sa Ginoo. Igsoon, dali lang ta masakitan sa pulong sa Ginoo samot na kung kita nagabuhat og mga klase-klase nga mga sala. Igsoon, kay nga naman kini nga tong lawas mo kini templo sa Dios. Igsoon, ingon niya sa bersikulo 6, bersikulo 17, busa ang maguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Igsoon, higala ang atong lawas, ikaw ug ako. Igsoon, kita nga mga katawhan sa Dios, kita ang templo sa Dios, dili ang gitukod nga simbahan alang sa pasilunganan, tigumanan sa mga katawhan sa Dios, kundi sa atong kasing-kasing kita ang templo sa Dios. Kung ang atong lawas ato ning gubaon pinagi sa mga klase-klase nga mga bisyo, paghubog-hubog, pagsigarilyo. Igsoon, higala giklaro sa Biblia o kining bala ang kasulatan nga kita paningnan ang tanan nga moguba sa templo sa Dios, pagalaglagon sa Dios. Ikaw ug ako. Igsoon, kung atong gubo ng atong lawas, kita manubag ta sa ulahi nga mga adlaw. Igsoon, mo nang igsoon ang atong lawas samtang buhi pa ta. Igsoon, ato kining ampingan, ato kining gamiton nga ang Dios malipay ug mahimaya sa atong mga kinabuhi. Igsoon, mo nang igsoon ingon dia sa bersikulo unang Korinto bersikulo 6 bersikulo 19, wala ba ka mamasayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tagiya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Ang atong lawas. Igsoon, dili kita ang tagiya. Igsoon, kundi ang Dios. Igsoon, ano man gipakamatyan na ta ibabaw sa cross 2000 years ago sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa paghula sa iyang dugo aron ikaw ug ako. Igsoon, mabayaran ta sa atong klase-klase nga mga sala. Igsoon, ingon niya dia sa bersikulo 20, gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa paghimaya sa Dios. Ang atong lawas dili na to gamiton sa mga klase-klase nga mga bisyo, kahilayan, klase-klase nga mga dautan nga mga buhat. Igsoon, bisan sa paghubog-hubog, bisan sa pagpanigarilyo, o bisan unsa nga makadaot sa templo sa Dios nga kining atong lawas madaot. Igsoon, dili lamang sakit ang atong mapaabot kundi igsoon dako tag tulubagon at tubangan sa Dios. Igsoon, giklaro gisaysay dinis balang kasulatan o kining Biblia. Igsoon, kining pulong nga atong nadungog karon. Igsoon, dili kini buot-buot namo nga nag-share kanatong tanan. Igsoon, dili kini buot-buot sa tawhanon nga paagi. Igsoon, kundi igsoon pagbuot kini sa Dios aron ikaw ug ako. Igsoon, mapasidan-an nga ikaw ug ako kini atong lawas gipalit na, gibayaran na, giduphan na ta ni Jesus dito ibabaw sa cross, o dili na kita ang tagiyan ni ini. Igsoon, kung dili ang Dios na. Igsoon, mo nang igsoon diingon klaro kay ang giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 11, busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Unsa may buhaton nato. Igsoon, nga mahimo tang malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Ang gusto lang sa Ginoo. Igsoon, nga ato siyang sundon, ato siyang kinabuhion, atong paminawon o kinabuhion ang mga pulong sa Ginoo. Nganuman mao nay gusto sa Ginoo nga siya mahimaya pinaagi sa atong mga pagdaig, mga pagampo, pagpasalamat kanunay dili lamang sa panahon nga adlaw nga ipapahulay. Igsoon, balaan ta kun dili sa tanang panahon magbalaan kita. Igsoon, kay nagingon ang Biblia dinha sa unang Pedro. Igsoon, nga pagbalaan kamo kay ang inyong Dios balaan man. Ikaw ug ako. Igsoon, gitambagan ta sa Dios nga kining atong lawas
atong gamiton nga mahimaya malipay ang Dios, magbalaan ta sa tanang adlaw nga anaa pa ta dinis kalibutan igsoon. Kay nga naman damor ka nga nangalagad sa Ginoo igsoon, daghan pod nga mga daotan o daghan pod nga mga alipuris ni sitan igsoon muagni kanimo aron ikaw igsoon madani igsoon. Apan ayaw ka na kanunay ta nga magampo nga ligunon ta sa Ginoo, kanunay ta nga maminaw sa mga pulong sa Ginoo, kanunay ta mudaig, kanunay ta nga magpa-rescue sa Ginoo igsoon, kanunay ta nga magpauban sa Ginoo igsoon nga sa adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi mahimo tang ligon pinagi siyang mga pulong, mahimo tang makasugakod gikan sa mga klase-klase nga mga pagsulay aron kini nga tong lawas nga gipakamatyan ni Jesus dinay ibabaw sa cross 2000 years ago, dili kini basta-basta matintal. Kay nga naman natay pulong sa Ginoo nga atong nadungog o kanunay nato nga nabasa pinagi niining Biblia igsoon. Munang igsoon ingon pa ang unang Korinto nga ayaw tamaya ang mga mensahe nga gikan sa Dios. Igsoon kung makadungog ta sa pulong sa Ginoo unsa mang oras, bisan sa imong mga kaubanan sa trabaho, bisan sa kaubanan nimo nga magtotoo, bisan sa kaubanan nimo nga Kristohano igsoon nga gi-share ipaambit gikan kana sa Dios igsoon aron ikaw igsoon atong kinabuhion og dili ta magkinabuhi sa klase-klase nga mga sala. Atong hinumduman nga atong patyo ng atong mga dautan nga mga binuhatan nga naa pa sa kalibutan, atong buhion ang atong kinabuhi nga ingon nga bag-o na nga kinabuhi igsoon, bag-o na nga mga binuhat, dili alang sa kalibutan kundi alang sa paghimaya sa Dios igsoon. Mao lang kana akong ma-share igsoon karon nga taknas kagabhion, dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi igsoon. Magampo ta sa makadiyot. Amahan mo nga langit nun Dios kang labing balaan, Dios kang labing gamhanan nga padayon nagatiman, padayon nga nagtagbo, padayon nga nagamping sa among mga ginabuhi, padayon ka nga nagsulbad, nagproteksyon. Bisan Lord nga karon nga takna Ginoo nagapasalamat kami sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga ikaw na usab nagpa hinumdom kanamo Ginoo nga kining among lawas amo kining gamiton sa paghimaya kanimo, dili na mo gamiton sa mga klase-klase nga mga bisyo kahilayan, pagpanigarliyo, paghubog-hubog. Amo kining gamiton nga ikaw malipay mahimaya Ginoo, pinaagi nga kami kanunay nga magpuyo o magkinabuhi sa pagkabalaan diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoo kining imong mga pulong karon sa matag kasing-kasing nga magyan ini Ginoo, ikaw magapanghikap og ikaw magapanglihok in the name of Jesus. Hallelujah Ginoo. Lord, panalangini ang imong pulong karon sa tanan nga mobiyo mo replay, sa tanan nga mga nakapalo na ikaw magauban magapanalangin magaamping sa ilang kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo. O kining tanan Ginoo bisan sa tanan nga nakapalo, sa tanan nga mga nakabiyo Ginoo, ako silang itugyan isalig diha kanimo Ginoo, pinaagi sa imong gamhanan ug milagroso nga pangalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Salamat. God bless ka natong tanan.